Sa atong gihimo karon nga nobena para sa atong segunda patron, Birhen sa Santo Rosario, gipahinumduman kita nga ang kinabuhi sa Mahal nga Birhen dili lunlon kalipay, kung dili daghan kaayo ang kasakit, pero sa iyang pagdawat sa kasakit, nagpadayon sad ang iyang kalipay ug niabot gyud ang iyang kahimayaan, ang pagpasaka kaniya ngadto sa langit, lawas ug kalag, ug hangtod gyud nga siya na deklarar nato sa simbahan kay mao siya nahitabo kaniya nga napurong-purungan siya isip rayna sa langit ug sa yuta. Mao nay kinatas-an tingaling achievement sa atong kinabuhi, kanang purong-purungan ta didto sa langit. Pangutana ko na imong tupad na gusto kang purong-purungan didto sa langit. Ana, basin og anhi ra ta purong-purungan sa kalibutan niya, didto sunod nga kinabuhi adto tas impyerno. Sa atong unang pagbasa karon, si Job nakaingon siya nga gisakit man ko ninyo og maayo. Gisakit na ko sa Ginoo sa akong kinabuhi, nangamatay akong anak, naa pa jud ko'y nuka. Nya kamo sad, ako mga higala, inyo sa kong sigihan og pasangil, kay sigihan man siya ingon siya mga higala nga basig naa jud kay dakong sa isulti nas Ginoo, pangayog pasaylo. Nya si Job kay sayod man gid siya nga wa gyud siya sala. Mao nang mura sa siya na torture nga sigihan siya pasangil nga naa siya sala, mao nga gisilutan siya sa Ginoo. Ang kanimanggong atong kasakit sa kalibutan usahay tawgo nato og mga silot. Pero sa Mahal nga Birhen Maria, kining mysterious kasakit, misteryo god. Pasabot, dili gyud siya silot, pero usa din na siya ka okasyon aron nga makadawat ta og reward. Gitugot sa Ginoo nga kita masakitan og magantos aron mulapos kita ngadto sa katinuod nga kaluwasan. Ang atong gihimo diri sa atong simbahan kining pagnobina sa Mahal nga Birhen Maria Santo Rosario, nangandoy sad ta nga mahimong mga magsasangyaw sa ebanghelyo. Dinhi sa atong ebanghelyo karon, si Kristo mipadala og gawas sa 12 ka apostoles, nipadala siya laing 70 ka mga katong mga tao, 70 ba to? Pila to? 72, 72, 72 ka mga lain na sang mga tao nga gipadala niya tinagurha. Nya nindot kayo ang iyang instruction. Pareha ra sad ang iyang instruction sa iyang mga 12 ka apostoles. Ningon siya, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Nya unsa may iyang gisulti na sad? Nagpadala ako kaninyo sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Kanang nating karnero, sayod gyud ta nga mao ginay kanunon sa mga lobo. So kita di ay sad karon sama sa mga disipulo ug apostoles ni Kristo, kinahanglan mahimot ang pagkaon sa mga lobo. Saban ganahan mong mahimong pagkaon sa mga lobo? Kanang lobo, ang iya ng equivalent sa tao, mga buangon, mga maldito, mga way pagtuo sa Ginoo. Dili gani sila mo respeto kaayo sa ilang isig katao. Mao na mga lobo. Nya ang mga karnero, mao ni sila ang mga buutan. Ikaw nang bilain ko nung pangutana sa imong tupad, inaunsa man ka, lobo o karnero? Kay usahay ra ba no, gatuo tag karnero ta nya lobo day kay tang. O kinsa man ning lobo? Matod pa ni Kristo, ayaw pagdala. Ayaw mo pagdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Nya ayaw ko mo paghunong sa paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diin kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya o niining dapita. Unsa man ni siya? Kinabuhi gyud nga Diyosnon ang atong puy-an, dili kalibutanon. Kana man mga butang sama ng sandal, kwarta, pagkaon, mga kalibutanon na siya. Ang gusto ni Kristo, dili ta ma-highlight sa mga tao nga gasalig ta ana. Ang ma-highlight untas mga tao nga wa ta anang mga butang kalibutanon sama ng security sa kwarta, security sa sungkod, sandalyas, ilisan, security sa balay. Ang atong kaugalingong security mao gyud ang Ginoo. Nya unsaon man paghimo ana, magsige ra gyud tag pangalagad sa atong isig katawo, magsige tag ampo sa mas gibuhat ni Kristo nga nagampo, ug magsige tag antos. Mao na si Maria, kung atong i-summarize ang iyang kinabuhi, kinabuhi gyud pag-antos, kinabuhi sa pagpangalagad, o kinabuhi sa pag-ampo. Hinaot unta nga nining atong pagdebosyon karon sa Santo Rosario, pinaagi ani atong pagpista sa segunda patron, madasig ta nga kini diayng pag-ampo di gyud nato i-compromise, dili nato siya ibaylo sa laing mga butang nga kalibutanon. Kay daghan ra ba nato, hindi na gyud mi karosaryo, Pader, kay busy kayo. Busy sa mga butang nga makadaot usahay kalag sama anang pagpangitag kwarta, o busy ba kaha sa pagsigig duwa, sa pagsigi og suroy-suroy, shopping, or busy sa pagsigig tarong naong, tarong kilay, tarong pilok, tarong sige busy. Pero wa gyud mabisi sa pag-ampo. Nya kasagaran sad nato magsigig panugo, dili gyud moalagad. Ug labaw sa tanan, sagad nato nagsigig likay sa pag-antos. Imbis nga moantos, imbis nga matud pang Kristo, "Take up your cross," mulikay na noon ta, masuko pa gyud ta sa atong mga pag-antos. Si Job, wa masuko. Nangayo lang siya katinawan sa Ginoo nganong nag-antos siyag sama ato. Mao na sa atong tubag sa Salmo, moingon kita, "Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi." Mao na ni ang gitawag natog paglaom nga dili ta dinhi mamatay sa pag-antos. Dunay yuta sa mga buhi nga nagpaabot nato, tua didto ang Ginoo, tua didto ang tanan nga mga santos, ug labaw sa tanan, tua didto ang atong rayna, ang atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria.